fresh green fields you led my steps in days gone by. You gave me rest by quiet springs and filled my soul with peace your loving presence brings. Oh, shelter me, oh, shelter me. The way ahead is dark and difficult to see. Oh, shelter me, oh, shelter me. All will be well if only you will shelter me. Shelter me, the way ahead is dark and difficult to see. Oh, shelter me, oh, shelter me. All will be well if only you will shelter me. In days to come and realize your faithfulness has led me home. Within your house I'll find my peace, trusting that in your mercy you have sheltered me. Oh, shelter me, oh, shelter me. The way ahead is dark and difficult to see. Oh, shelter me, oh, shelter me. All will be well if only shelter me. All will be well if only you will shelter me. July 22, 2020, Wednesday. Mass intentions for 6:30 a.m. online Holy Mass. Petitions. Complete healing and speedy recovery of Father George Militante, Father Felix Forlan, Sister Gina Fernando, Sister Cora Haka, Jacinta Patalinghug, Frances
Cynthia Reynaldo, Walter Dejos, Arnold Piner, Marcelino Tejano, John Carlson, Manuel Recla, Ramon Castro. Speedy healing of all COVID-19 positive for Luis Tapiro, Susan de Guzman, Miley, Marel Villason, Stephenson Lawas. For the successful operation of Jacinta Patalinghug, Walter Dejos, continuous guidance, good health, and protection of Carmen Chu Dakay Pinili and family, Cappadocia Cala, Richie Ann Alburo and family, Concon Tejano, visa extension of Bruce Lee, Graciel Senisa, Lawrence Lee, Flora May Bebilio, and Amor Lee. For the safety of all the people of La Carlota City, for the protection and safety of all frontliners all over the world, especially in the Philippines. Thanksgiving for all the blessings and graces received by Arnold Piner, Maxine Lord Abadja, Nalwin Castro, Mary Rose Ruela del Campo, Marlo Castro Ruela, Mr. and Mrs. Cabrera and family, Aurora Mahershan Gardner, Elaine Marie Sean Paul Macho Ryan, Terdes family, William and Shoni Miranda, Ramon Cortez and family, Chito and Grace Galang, Mirna and Roberto Erojo, Leonardo and family, Geraldine Chan, birthday of Father Angel Baldonado SDB, Almira Sariego, Kieran Obsuna, Sister Josephine Ambino, and Christine V. 40th birthday of Mario Bayotas, feast day of Mary Magdalene by Tabar family. For the eternal repose of the following souls, Ernesto Fabriga Jr., Chris Pogalion, Dominga Jimenez, Nenita Kabangitan, Reverend Father Faustino, Memerta, Melanio, Mila, Rosario, Antonieta, Francisca, Igmedio, Cayetana, Pura, Jose, Ben, Florence, Agnes, Nieves, Elisa Pablo, Antonio, Rufina, Maximo, Estrelita, Edelberto, Amelia, Epifanio Ebo Jr., John Lawrence Ebo, Rolando, Graciano, Stanislao Jr. and Sr., Carmen, Nenita, Anita, Chiquita, Guntrano Jr. and the Third, Frankie Lee, Leopoldo Chan, Clara, Nicomedesa, Poliento, Placido, Luz, Rolando, Higia, Michael Douglas, Milagros, Susette, Epimaco, Martelino Sr., Toring, Lambo, Albert, Jesus, Olympia, Felipe, Albert, Francisco, Dan, Erwin, Victor, Patenciano, Euphemia, Apredesia, Alfonso, Edgar, Saturnino, Henorato, Ruperta, Vitaliano, Crescenciana, Deo Gracias, Agustin, Albert, Celeste Llenos, Paulino, Teopista, Webina, Beneventura, Juana, Perfecto Sr., Policarpa, Alessia, Paulina, Agustin, Benjamin, Jose, Bernadette, Angela, Leting, Ramon Sr., Monching, Gigi, Liceria, Felisa, Carmelito, Joveno, Amparo, Sarila, Vicente, Lourdes, Danilo Castro, Lucia, Paterno, Placida, Teodulo, Minda, Romeo, Pamela, Delia, Rain, Janet, Kyle, James, Armando Fortus, Asim Omisibic, Soledad Lorenzo, Crisanto Henogovis, Norma Galang, Gloria Atilio, Jesus, Roland, Bautista,
Servanda, Salvador, Mark, Perfecto, Justina, Agustina, Corazon, Ernie, Gloria, Presentacion, Remigio, Tomasa, Placida, Crispolo, Quirino, Minda, Sonia, Marina, Lucia, Paterno, Proserfira, Edwin, Jojo, Gigi, Michael, Yutikiano, Remedios, Fe, Natividad, Ishmael, Michael, Mark, Dennis, Helen, Ethel, Fidencio, Teresito, Crisanto, Aquio, Roselia, Maria Magdalena, Etiquiano, Lorenzo Abellana, Anthony, Muray, Celso, Salud, Rosario, Frankie Lim, Leopoldo Chan, Bonifacio Candido, Amparo Carillo, Abayap, Rafael Trasmonte, Catalino Villaber, Leonides Nadal Jeronimo, and Lydia Destua, Baldomero Nadal Sr., Antonio Ayala, Jose and Esperanza Destua, Jesse Pacardo, Constancio Abapo, Joselito, and Eden Lim, Magdalena, Ofelia, Isabel, Judith, Benjamin, Romulo, Benedicta, Florencia, Doroteo, Nita, Ismael, Romeo Vergara, Manolite Vergara, Nicanor Vergara, Cornelia Vergara, Reynaldo Vergara, Seferina Vergara, Ben Atienza, Nolasco Cisneros Jr., Jocelyn Sabaile, Carlito and Jesus Fuentes, Pio Fuentes, Basilisa Fuentes, Fausto Fuentes, Rosario Fuentes, Sergio Fuentes, Renato and Yulina Otara, Simon and Maria Fe Santillas, Andres Castro Sr. and Jr., Tiburcia Castro, Efren Castro, Aguido Hipos, Teofista, Celso, Victor Sr., Crescencia, Agustin, Pio, Esther, Eulalio, Norberto, Justina, Ignacio Sr., Bartolome, Magdalena, Felicitas, Anesitas, Miguel, Nathaniel, Evangeline, Primo, Erickson, Janiel, Lester. First death anniversary of Orlando Toledo. First day novena for the first death anniversary of Amparo Dignos Montero. 40 days for the souls of Maximo Daclan and Maria Clara Berami. Fifth day novena for the first death anniversary of Ricardo Chiquiote. Third day novena of Alex Yap. Second death anniversary of Roland Omay. Second day novena for the 40th day of Noel Serrano. Death anniversary of Imelda Velez, Salome Jungoy, and all souls in purgatory, the forgotten souls, and those who died of COVID-19.
Tihog Manindog. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyong tanan. Manaa usab kanimo. Mga igsuon, welcome sa atong Eucharistic celebration niining July 22, online Mass at 6:30 in the morning. Atong gihalad ning atong Santos nga Misa, ug atong gihandom ang kapistahan ni Santa Maria Magdalena. Busa, I'd like to invite you to present your personal and family intentions dinhi sa atong altar. Among our intentions, atong ilakip good health, safety, and protection of all our parishioners, labi na dinhi sa Lourdes Parish, tanang mga Marian devotees, frontline health workers, seafarers, Wilcris Appliance Corporation family, ato sang iapil in thanksgiving sa mga nagsaulog sa ilang adlaw nga tawhan karong adlaw, especially for Althea Arenaho and Ken Crowder. We also pray for the healing and spiritual strength sa tanang mga masakiton, especially for Father George, Justice Poy, Tita Alvarez, Flores Apape, Coledake, Leslie Suliban, Engineer Tani Pepito, Dr. Eugene, Dr. Pasita C., Arnold, Gladys, Nove, Kim, Emma, Lara Damole, James Arsenio Ponce, Brennan Pelayo, Jema Codilla, Nini Cabaero, Rosalia Tan, Felipe Tan, Noel Tan, ug ang mga kalag sa purgatorio sa mga nangamatay, ilabi na nila ni Delphine and Magdalena Bacolod, Consolacion Dapin, Pat Belsinia, Naomi Escario, Lili Menyoso, Teresita, Maricho, Rogelio Humauas, Nisitos Beltran, Epifania Bas, Rodolfo Lorenzo, Crescente Wano, Carlos Satiembre, Joey Abari, Maribel Amay Abelia, Susana Amadeo, Akisha Yuki Mondigo, Julieta Belieza Cabero, and Imelda Velez. Ngaigsuon, atong sugdan kini atong pagsimba pinagi sa paghinulsol sa atong mga sala. Isugid ko ang akong kasalanan sa walay paglimot, isugilon ko. Sayod ka man na kining halak lamang sa kaayo mo. Kaluyan mo na o Ginoo, wag tanga kasalanan na akong gipaagi.
Kaluy-an unta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Himaya sa Dios dito sa langit, ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Diyos langit nungari, Diyos Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Dios dito sa langit, Ginoong Hesu Kristo bugtong anak sa Amahan, Ginoong Diyos Kordero sa Diyos. Ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdon, o Hesu Kristo. Uban sa Espiritu Santo, iya sa himaya sa Diyos na Amahan. Amen. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Mag-ampo kita. O Diyos, ang imong bugtong anak, nihatag una sa tanan, kang Santa Maria Magdalena, sa makalipayng balita sa pagkabanhaw, itugot nga pinagi siyang pangaliya ug panig-ingnan, isangyaw unta namo si Kristo nga buhi, ug makakita kami kaniya nga nagahari diha sa iyang himaya. Kay buhi man siya ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Diyos nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Kay giharian kami sa gugma ni Kristo, kay nasayod kami nya may usa ka tawo nya namatay alang sa tanan. Ug kini nagpasabot nya ang tanang mga tawo nakaambit sa iyang kamatayon. Namatay siya alang sa tanang mga tawo. Aron ang mga buhi, dili na magkinabuhi alang sa ilang kaugalingon, kundili kaniya nga namatay o gibanhaw tungod kanila. Busa, sukad karon, dili na kami maghukom kang bisan kinsa, pinaagi sa tawhanong sukdanan. Kinaadto among gihukman si Kristo sa tawhanong sukdanan, apan karon dili na namo buhaton kini. Kay bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo, bag-o na siyang binuhat. Ang daan miagi na, ug miabot na ang bag-o. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Ang akong kalag giuhaw kanimo o Ginoo akong Dios. Ang akong kalag giuhaw kanimo o Ginoo akong Dios. O Dios, ikaw ang akong Dios nya akong gipangita. Kanimo nangandoy ang akong unod. O giuhaw ang akong kalag sama sa yuta nya uhaw. Walay kinabuhi ug walay tubig. Ang akong kalag giuhaw kanimo o Ginoo akong Dios. Sa ingon nagsud-ong kanimo diha sa santuaryo. Aron pagtan-aw sa imong gahom ug sa imong himaya. Kay ang imong kaluoy mas maayo kaysa kinabuhi. Ang akong mga ngabil maghimaya kanimo. Ang akong kalag giuhaw kanimo o Ginoo akong Dios. Sa ingon ini, daygon ko ikaw samtang buhi pa ako. Sa pagbayaw ko sa akong mga kamot, sangpiton ko ang imong ngalan. Ingon sa kabuhong, sa usa ka bangkite, mabusog ang akong kalag, ug sa masadya nga mga ngabil, magdayeg kanimo ang akong baba. Ang akong kalag giuhaw kanimo o Ginoo akong Dios. Ikaw ang akong hinabang, ug diha sa landong sa imong mga pako, nagasinggit ako sa kalipay. Ang akong kalag nagadangop pag-ayo kanimo, ang imong tuong kamot nagasapnay kanako. Ang akong kalag giuhaw kanimo o Ginoo akong Dios. Palihog manindong. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Sayo sa Domingo sa buntag, samtang ngit-ngit pa, si Maria Magdalena miadto sa lubnganan, ug nakita niya nga ang bato naligid na gikan sa baba sa lubnganan. Midagan siya ug miadto kang Simon Pedro ug sa tinun-an nga gimahal ni Jesus ug giingnan niya sila. Gikuha nila sa lubnganan ang Ginoo ug wala kami mahibalo kun hain nila ibutang siya. Naghilak si Maria nga nagbarog didto sa gawas sa lubnganan. Unya mitikubo siya aron paglili sa lubnganan ug nakita niya didto ang duha ka anghel nga nagbistig puti ug naglingkod sa dapit nga nahimutangan sa lawas ni Jesus. Ang usa didto dapit sa iyang ulo ug ang usa dapit sa iyang tiil. Day, nganong naghilak ka man? Sila nangutana kaniya. Siya mitubag, ila manggod nga gikuha ang akong Ginoo ug wala ako mahibalo kun hain nila ibutang siya. Sa pagkahuman niyag sulti niini, milingi siya ug iyang nakita si Jesus nga nagbarog didto. Apan wala siya makaila nga si Jesus day kadto. Day, nganong naghilag ka man? Nangutana si Jesus kaniya.
kinsa man ang imong gipangita. Nagtuo si Maria nga siya mao ang hardinero, busa maingon siya kaniya, kung ikaw mao'y nagkuha kaniya, tug-ani ako, hain mo siya ibutang, kay kuhaon ko siya. Si Jesus maingon kaniya, Maria. Ug si Maria miatubang kang Jesus ug maingon sa Hebreo, Rabboni, nga sa ato pa magtutudlo. Unya giingnan siya ni Jesus, ayaw akong hikapa, kay wala pa ako mahibalik sa amahan. Adtua hinuon ang akong mga igsuon, ug suginli sila, nga moadto ako sa akong amahan, ug inyong amahan, sa akong Dios ug inyong Dios. Busa, gisuginlan ni Maria Magdalena ang mga tinun-an nga nakakita siya sa Ginoo ug nga gisultihan siya ni Jesus niini. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw o Kristo, palihog manglingko. Mayong buntag kanatong tanan. Happy Fiesta ni Santa Maria Magdalena. Sugod ni adtong 2016, fiesta na ni Magdalena. Kaysa una, obligatory memorial ra. Mauna nga karon fiesta, atong gikanta ang Gloria. Daghan kaayo ang mga naideboto kang Santa Maria Magdalena because she is an important figure. Usa siya ka pillar of the church. Sukad pagyud sa sinugdanan. Ang akong katiguangan na ideboto akong Lolo Pio mauna nga hangtod karon ang mga Figuracion clan na ami deboto kang Santa Maria Magdalena. Kay baloko na ako'y mga parinti nga to sa Madridejos sa Bantayan Island kanihang alas 6 nagsaulog pud sila misa didto ambot social distancing gihapon tingali. Yang mga Tabar family na pud sila'y mga deboto pud ni sila ni Santa Maria Magdalena. Mauna nga nay mga representative dinhi silang Aldot na si Inday, si Myla, mao ni mga representative sa mga Tabar family. Kay di man karon makahimog procession, at least na nanimba na lang sila representing ilang pamilya. Mga igsuon, Mary Magdalene is a very important figure. Imagine na no kaninga scene niadtong gabi nga namatay si Jesus, Friday evening, unya nagregroup ang mga disipulo dito sa upper room, and the scene is full of uncertainty and they were full of fear, and the disciples were arguing kay namatay naman ang Ginoo kung mubiya ba sila sa Jerusalem or magpabilin. And then Mary Magdalene intervenes and tells the disciples, have you forgotten his prophecy? Nakalimot na ba kamo siyang giingon that on the third day I will rise from death? Can you just wait? Pabilin usa kamo, maghuwat usa ta kung matinuod ba gyud ang iyang gisulti. And you can imagine silence in the room. Naguna-huna, naginuktok. Unya, musulti pa gyud si John and reminds this cowardly group, pointing to Mary. She watched Jesus being tortured and killed moment by moment, and we were there. And we were there. Unya, humansa after the silence, Peter speaks to the rest and to Mary Magdalene. And imagine mo ingon si Pedro nila, 3 days. Our faith in Him is worth 3 days. Tulo ka adlaw sa ilang paghuwat. Mga igsuon, tinuod gyud ay ang gisulti ni Mary Magdalene. Og ang ilang paghuwat og tulo ka adlaw na di pa sila mobiya sa Jerusalem tungod sa ilang kahadlok, nagmabungahon kay ilang nakita si Jesus nga nabanhaw. And Mary Magdalene is the first to witness the risen Lord. And Mary Magdalene was even the first to announce to them that Christ is risen.
Today is the feast of Mary Magdalene. As I have said, brothers and sisters, she is an important character in the New Testament. Atong gibasa karon sa atong ebanghelyo from John chapter 20. And here we hear the claim of Mary Magdalene, I have seen the Lord. Akong nakita ang Ginoo, ug iya akong gipadala aron pagsulti kaninyo niining mga butanga. Kay siya nakakita sa Ginoo sa unang higayon, nga giingnan siya ni Jesus, ayaw ako hikapa, pero adto sa akong mga tinunan, adto sa akong mga higala, adto ang akong mga igsuon, suginli sila, nga moadto ako sa akong amahan ug inyong amahan, mubalik ako sa akong Dios ug inyong Dios. Suginli sila. Maunay giingon ni Jesus kang Mary Magdalene, maunay commission, maunay sugo ni Jesus kang Mary Magdalene. And that's why she is important, brothers and sisters. Sa ako nang giingon, in the past, she has been honored with an obligatory memorial. But since 2016, Pope Francis made a significant change. Iyang giusab by honoring Mary with a feast. Fiesta na gyud karon, dili na obligatory memorial, putting her at the same level with the apostles. And John Paul II, in his writings, highlighted Mary Magdalene's role as the first eyewitness of the risen Lord. And she was commissioned directly to announce the resurrection of Jesus, this joyful news to his apostles. And for this reason, she is called Apostle of the Apostles. Ug maunay higayo, maunay rason nga gihimuan gyud siya fiesta no iyang kapistahan, because she is the Apostle of the Apostles. Kay giingnan siya ni Jesus, adto ang akong mga igsuon, suginli sila. What is the meaning of an apostle? Sent, ang gipadala. So siya gipadala ni Jesus sa pagbalita sa unang higayon nga siya nakakita sa Ginoo nga nabanhaw, o gisugo siya nga sultian siya niining mga butanga. Brothers and sisters, I'd like to point out 3 lessons we can learn from the life of Mary Magdalene. To look at M. The first M is this: more than our past. She is more than her past. Nya kita sad mga igsuon, we are more than our past. All of us, we have our past. And there are in our past bad things, bad experiences, negative experiences that happen to us. But our past does not define us. We can rise from our past, just like Mary Magdalene. Like all of us, Mary Magdalene also had a sinful past. We do not know. But it is clear, from Scripture, brothers and sisters, that she is not a prostitute. Dili yun na siya prostitute. Dili siya usa ka babaeng mobuog lupad. But she was a sinful woman, yes. Saint Luke describes that Jesus drove out 7 demons from her. Jesus cast out 7 demons, 7 kayawa. Gipapahawa ni Jesus, gikan kang Mary Magdalene. Just to tell us that she had a sinful past. But with her conversion, she followed Jesus through all her life. She made a lifelong commitment. She repented and she changed. And this tells us, brothers and sisters, that we cannot be chained by our past. We can make a decision to change, to rise, and to move forward, just like Mary Magdalene. We can move forward. We can write a better story. We can write a better ending of our story because we are more than our past. Second, her life also teaches us about the mercy of God. Nga ang Diyos mahigugmaon, nga ang Diyos mapasayloon. Mary came to Christ and she was forgiven.
This means that no one is beyond redemption. No matter how dark is your past, no matter how sinful is your past, Christ can heal you and Christ can forgive you. God is patient and He is willing to wait. Willing to wait. And so the challenge for us, brothers and sisters, is also to be patient and also willing to wait, not to easily condemn and not to easily judge, but allow the grace of God to work in the hearts of people, especially to those people that we have given up, members of our families, nga makaingon ta, wa naman ni sila'y pag-asa, wa naman ni paglaom, but there is always hope because of God's mercy. And the third lesson, make Jesus the center of your life. That is what Mary Magdalene did in her life. Mary Magdalene was a Christ-centered person. When she made a decision to allow Jesus to enter her life, when she became a follower of Jesus, she never stopped following. She never stopped serving. She never stopped loving. Even when everyone ran away, even when everyone fled, she was at the foot of the cross. She was crying. She was weeping. She was waiting because Christ became everything for her. So brothers and sisters, these are the three things we can learn from Mary Magdalene's life. We are more than our past, and she tells us of God's mercy, and make Jesus the center of our life. Today, as we celebrate the feast of Mary Magdalene, let us ask her that we can also somehow in our lives see Jesus in our lives, and because of our encounter with Christ, we can also be apostles. We can also share this good news to others that Jesus is alive. He is risen. Amen. Palihog manindog. Mag-ampo kita sa amahan, ug pangayoon nato ang bunga sa pagsalig ug pagtuo, ug moingon kita, patalinhugi kami, Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Alang sa simbahan, nga molipang ang mga magtutuo, ug magbunga ang pulong sa Dios, mag-ampo kita sa Ginoo. Patalinhugi kami, Ginoo. Alang sa tanang nasud, nga magkinabuhi sila sa pulong sa kamatuoran o hustisya, mag-ampo kita sa Ginoo. Patalinhugi kami, Ginoo. Nga ang mga masakiton, nga nataptan ni ining COVID-19 virus, makabaton na og hingpit nga kaayuhan, mag-ampo kita sa Ginoo. Patalinhugi kami, Ginoo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mag-ampo kita sa Ginoo. Patalinhugi kami, Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Patalinhugi kami, Ginoo. Alang sa mga nangamatay, nga dadun sila sa kinabuhing dayon, mag-ampo kita sa Ginoo. Patalinhugi kami, Ginoo. Atong ilakip sa atong mga pag-ampo, good health, safety, protection of all our parishioners, labi na sa parokya sa Birhen sa Lourdes, Marian devotees, Wilcris Appliance Corporation family, seafarers and their families. We pray to the Lord. Patalinhugi kami, Ginoo, alang sa mga pamilya, mga grupo nga naidebosyon kang Santa Maria Magdalena, ilabi na sa Figuracion clan ug sa Tabar clan, mag-ampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo.
alang sa tanan nga nagsaulog sa ilang adlaw nga tawhan karong adlawa. Ilabi na ni Althea Arenaho o ni Ken Crowder nga bendisyonan sila sa Ginoo, hatagan silag maayong panglawas, tagaan silag mga grasya nga ilang gikinahanglan adlaw-adlaw. Magampo kita sa Ginoo. Patilinghugi kami, Ginoo. Sa tanan nga mga masakiton, atong pangayoon ang pangaliya, panabang, pagampo ni Mama Mary ang Birhen sa Lourdes for their healing and spiritual strength. Ilabinan nila ni Father George, Father Uras, Justice Poy, Tita Alvarez, Flores Apape, Cole Daque, Leslie Suliban, Engineer Tane Pipito, Dr. Eugene, Dr. Pasita C., Arnold Gladys Nove, Kimberly, Emma Lara Damole, James Arsenio Ponce, Brennan Pelayo, Gima Codilla, Nini Cabaero, Rosalia Tan, Felipe Tan, Noel Tan. Magampo kita sa Ginoo. Patilinghugi kami, Ginoo. Kining tanan amahan, among gipangayo kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod palihog. Palihog. Mga igsuon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios nga makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sakripisyo gikan sa mga kamot alang sa pagdayeg ug paghimaya sa ngalan alang usab sa tong kapustanan o sa tibok yang santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang mga gasa nga among gihalad alang sa kapistahan ni Santa Maria Magdalena nga mitanyag sa gugma nga gidawat sa imong bugtong anak. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug magkagagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw gibasidunggan diya sa katilingban sa mga santos ug diya sa imong pagganti sa ilang pahanungdan, gigantihan nimo ang imong mga hatag. Imo kaming gihatagan og panig-ingnan diya sa ilang kinabuhi, abyan diya sa ilang pakig-uban kanamo ug panabang diya sa ilang mga pangamuyo. Aron tapos kami malig-on sa daghan kayong mga saksi sa lumba sa kinabuhi, managan kami nga madaugon ug magkabot namo uban kanila ang dili malaya nga purong-purong sa himaya, pinaagi ni Kristo among Ginoo, ug busa uban sa mga anghel ug mga arkanghel, ug sa dili maisip nga pundok sa mga santos, nagaawit kami sa pagdaig sa wayhunong nga pag-awit.
sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kaitaasan. Taygon ang nagaan, isangalan sa Ginoo. Hosana sa kaitaasan. Santos gid ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga'y ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo, si Kristo, siya mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francis among Santo Papa, ni Jose among Arsobispo, sa tanang mga pari, mga relihiyoso ug relihiyosa, mga magtutuo, tanang pamilya nga nagsunod kanato sa online mass, sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimalay. Hinumdumi ang imong mga anak nga sila si Delphine ug Magdalena Bacolod, Consolacion Dapin, Pat Belsinia, Naomi Iscario, Lili Menyoso, Teresita Maricho, Rogelio Humauas, Nisitus Beltran,
Epifania Bas, Rodolfo Lorenzo, Crescente Ewano, Carlos Satiembre, Joey Abari, Maribel Amay Abelia, Susana Amadeo, Akisha Yuki Mondigo, Julieta Belleza Cabero, and Imelda Velez. Ngay mong gitawag nganha kanimo gikan niining kinabuhia. Sa pagbunyag namatay siya uban ni Kristo, mabanhaw unta siya uban kanila. Uban kaniya. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Ilabi na ang mga kalag nga mong gihalad o gihandom ning santos nga misa. Dadas silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, ang Birhen sa Lourdes, uban sa ni San Jose ang iyang bana, ni Santa Maria Magdalena ug mga apostoles, ni San Juan Bosco, Mary Mazzarello, Saint Bernadette Soberu, ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag anak kanimo magkagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungugo gimaya, hangtod sa kahangturan. Karuni sipo sa kabanay, magampo kita sa atong langitnong amahan. Ama namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay. Inunua luwasa kami sa takutan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod
Ginoong Hesu Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw. Ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyong tanan. Manaaw sab kanimo. Ipakita tang atong panaginig sa unay. Please. Cordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka Cordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka Cordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, ihatag na kanamo ang imong kalinaw. Ang luhod kanimo. Mga igsuon, mao kini si Jesus ang atong Ginoo, ang nabanhaw. Siyang kordero sa Dios nga nagawagtang sa atong mga sala, bulahan kita nga gidapit sa iyang bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, upan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo magdala kanato sa kinabuhing dayon. Amen. Amen. Atong himuon ang act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be ever separated from you. Amen. Ang lawas ni Kristo, Sa nanglamay katuigan, ang tugon ni Jesus sa katawhan, magdinahalay dayon kita
buhat unta sa kinabuhi ang sugo niya. Manindog palihog. Magampo kita ang santos nga pagdawat sa imong mga misteryo o Ginoo, makapunuunta kanamo sa makanunayong gugma nga way hunong nakapahiusa kang Santa Maria Magdalena kang Kristo nga iyang magtutudlo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Oratio Imperata against COVID-19. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Prayer to Our Lady, health of the sick. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick. Pray for us. Saint Raphael the Archangel. Pray for us. Saint Roque. Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz. Pray for us. Saint Pedro Calungsod. Pray for us. Saint John Bosco. Pray for us. Before we end, daghang salamat kaninyo nga makanunayon kayong nagsunod sa atong online masses. Please continue to support us and to follow us. Ako sang i-greet ang I'd like to greet Happy Fiesta to Mary Magdalene sa tanan nga deboto o mga debota ni Mary Magdalene. Labi na sa Figuracion clan diya sa Madridejos o sa lain-laing mga dapit nga akong mga paryente niya ang mga Tabar family. Niya mo greet sad ko, happy birthday kang Doc Altea Arenaho o kang Ken Crowder, nobana ni Fritzy. Happy birthday. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaausab kanimo. Manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dad-a ang gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Santa Maria Magdalena, babaeng may pagtuo ug puno sa pag-igugma, ihatag kanamo ang imong kaiso ug sa mga sala kami makikbisog. Sa
sulon sa imong mga sala, ikaw may kagahapon. Apan wa ka hukmi, gipaubos, gidawat ka ug gipasaylo ni Kristo Jesus. Santa Maria Magdalena, mga tiil ni Kristo, gihugasan mo sa luha. O babae, sa kanunay ka nagsilbi, ang pulong sa Ginoo gihatagan mo bili. Kalbaryo sa tila ni Jesus, gisud nga kasakit ang dagway sa Dios. Muunong kaniya hangtod sa iyang lubnganan, sa iyang pagkabanhaw, ikaw gipakitaan. Kita usab sa kaisog magpakita, kang Kristong mga tinun-an, kita gayud magpaila. Sa walay kahadlok, kita kanunay mo baro, ug sama ni Magdalena kita mo sunod.